Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Basta dili ka malain dong ha. Di lagi nang. Kayo sa mga gaday na, ha? Sulti. Buhangyo lang yung kunimo dong. Aron sa paglikay sa istorya sa mga tao ba? Nga unta. Nga limitahan lang unta nimo ang pag-anhi sa ila ni Corina. Oh, Mahimo ba, dong Rege? Dong, ayaw lamang lain na sa pagsabot ha. Ang amo banggod nga. kayo sa malay na himo na kung sayop ninyo ng dansyang. Ano na ba? Kuan dong. Kundo naman gani ng sultihi ko. Sa eri ko. Dong Rege, kuan. Mabati ko ni mo nang. Dong Rege, naibaw yun ni kunoon sa kamaayo nga doon ni Franceng nga suod mong higala. Bisan gani sa ilang mga anak ni Corina, ni Dodot o Day Miles, hinungdan nga nakigsulti kog hinay og tarong nimo aron nga makasabot ka. Pandili sa ingon nga maunay gusto namo nga mahitabo. Ang amo lang nga sa paglikay ba sa mga istorya. Ug mo balay gusto ni Francine nang? Wala siya musulti na kuan. Di pa lang dugay nagkasulti mi sa cellphone. Nganong Way kasayuran si Francine ni Indy Dongrigi. Ang amo nga... ang buot mo bang ipasabot nga mao kini gusto ni Corina? Dongrigi. May problema na nang. Kung mo ni gusto ni Corina, it's okay. It's okay. Dong, Maybe iyaming gikauaw. dili ka na Nagkasabot mauli. ko ng tansyan. Yes, nagkasabot ko. Ugay ko balaka. Wala na problema. Sukad karon di nami. I mean, di nagyo ko mata at pagbalik na rin inyong kapit. Dongrigi, paminawa sa ko palihog. Pasabton ko ikaw. Wa ka na yan pang ipasabot ako nang. Klaro og tinaw kaayon tinan. Pero timani, sultihi mismo si Corina. Nga naaragyapon ko anytime kung makinahanglan mo na ako. Kung may problema mo, kung may problema ang bata, sila si Dudot Bog Smiles. Bisa na si Francine nga tuwa karon sa Cebu. Dongrigi. Ato dadi ay mo, Tito Gregi. Tito. O, de Miles, Dudot, mga ito na misapyat. Ngano dahi, Tito? Para lagi kag nalain human ninyog sulting ni Lula Tansyang. Mao. Nalain? Nalain? Ngano god? Wa ko malain eh. Sigurado ka, Tito? O, Dudot. O, sorry ninyong duha, ha? Brad, mao na lang ni ang katapusang higayon nga nanimi. Ha? Unsa? Unsam to sa si Tito Gregi ninyo o si Migo Apio Tudot, Miles? Murag di naman to sila ganahan sa ato itsura. Si Tito Gregi ganin ninyo nga akong tang lamanohon o kaway-kawayan sa kong kamot. Pagpaglakaw nila, murag magway nakita. Anong to sila? Ambot lang ato nila, naiisyot. Naibunga ni kayo mi. Noy isyot. Kalit ato sila na. Mikalit ra, Jud. Bago man nagsulti ni Tito Gregi og
Lola Tansyang. Kasabot ako! Pasig pagpanguyab ni Tito Greggy ni Lola niyo Tansyang, gibasted! No, noon sa mga naisip ay taka naman ka. Nga, patakagat. Hagbay ito silang istorya. Usa pa, hagbay kong kabantay itong Tito Greggy ninyo, nga suod sa inyong Papa Pransing. Si Lola Tansyang yun ninyo iyang gisigihan o arinesin nyo. Kay nailab siyang Lola ninyo. Butangi. Kalait! Pastilan. Nakahimo ka, anak, Matansyang? Ay, ambot, oy. Naunsa man ko. Nagmahay man ko nga mautoy akong gibuhat. Pastilan, Matansyang. Sakay na siya ngunahuna sa imong himo, ma. Dili ka maapektahan ang pagpanarbaho ni Francine dito sa Cebu tungod ato. Ha? Dili ka, ha? Unsa? Halo no? Nakahimo ta ng tansiyang anak dungri kay? Basig ka ng tansiyang ratodo? Walay labot sa kurina? May labot mo si Kwa. Taglagot yung kapyot. Taglagot yung Kwa. Do? The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Gawa sa cellphone ni Corina. Laki pang cellphone ni Greggy. Di sa makontak. Nga naman, sa kay problema. May cell site man dito sa among dapit. O, imposible nga, kawad anong signal dito. Inigurin lang tingalin ako. Puntuan ko sa bay. At doon na kumuusab og tawag sa amo. O ni Greggy. Sir Franz! Uy, si Jake. Basig may problema sa ilang machine. Ako ang tuon. Jake! Oh, suman. May problema sa inyong machine? wa ba, sir? Anong nanawaan man ka? Naglangayin yung kada. Dinalian na ba itong atong gitrabaho? O di ipaabot sa mga packer and loader? Ikarga ni ron sa van. Sorry na good, Sir Franz. May sulti lang ko ni mo, sir. Sige, sulti na yun. Kung sa mana. Ako, may balik ako kay gimingaw kanimo. Nonsa ka? Mikanta ka mag-hinoon diya. Sir Franz, may balik sa idol. May balik nag-report si Mr. Yan sa HR department. Unsa? Ay, salamat kay may balik na di pag-report si Mang Rian. Apin ako. Tinuod tong unang istorya ni Jacob Mark nga ako may hinungdan nga may undang na siya sa pagtrabaho din sa kumpanya. Ay, wag gilingaw ni Dumada. Pulos rin kayo kabuang ang suds o. Ay. Follow-upon pa niya ito itong mga items sa pikas linya. I-appeal ba ito ron og karga sa van? Sir Franz. Oh, guard? Ito ko, Sir Franz. Sige tuyo. Kinsa na, guard? Oh, may lain ba? Mga idol si Miss Rian. Unsa? Human ka, sir. Lugar na ba mo makita? Basta kang sayang tuyo mo. Ha? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!